nga atong matagamtam dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Salamat sa atong tulo ka mga mag-aalawit ni ini nga kagabion, si Sister Vian Sanchez, si Awi Osoliano o si Lovely Candelaria. Wani sila ang tulo ka mga missionary singers ni sila kanang nagatuyok-tuyok ni sila sa Pilipinas kay nagahimo og mga konsyerto. Daghan na kining iglesia nga ilang gipagbisitahan. Ginatabangan nga mga iglesia sa laing-laing nga mga lugar. Kay usa sila sa membro sa ginatawag nato The Voice of Hope nga gikan dinhi sa Baljo is the church sa Imos, Cavite. Happy Sabbath sa atong mga kaigsunan. Kang KJ nga na dinhi sa Baljo, kay Brother John Bihito, kay Chi Orbeta diha sa Quezon City, kay Francisco Henibago diha sa Puting Kahoy. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan, at sa lahat ng ating mga kapatid sa tanan natong mga kaigsuunan sa lain-lain nga sulok ni ining kalibutan nga naa sa atong likod. Ang pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanato nga makaabot o kita magkaistoryahanay tungod kay ang grasya sa Dios iyang gidagpagayday sa matag usa kanato aron kita magbalampuson sa appointment nato kaniya nga musugat niya ng langitnon, niya ng panganod o dadunta sa iyang langitnon nga puloy-anan. Ang atong suhiton nining kagabion mga kaibigan, mahitungod kini si Kristo o ang global warming. So, kanang naa sa akong likod, mga kaigalaan, mao na siya ang bukid sa Olibo, the Mount of Olives. Daghan kanato siguro, uban kaninyo, ang nakaabot na rin ng bukira. Nakasakana, nakakatkat, naglakaw-lakaw niya ng bukida. Kaya usa kini sa mga attraction sa Middle East, sa Jerusalem. So doon ay mga travel and tours nga naghatod ni kaninyo niya ng mga lugar. Apan kabalo ba kamong mga kaigsuunan nga kanang lugar diha niya ng bukira, diha nato makitaan, diha nato makaplagan ang daghan kaayong mga solusyon sa mga pangutana nga niabot sa atong henerasyon. Mga pangutana nga bisan ang mga scientist sa atong ginatawag o postmodern world o sa atong mga lingwahe sa atong henerasyon, millennial generation, the X, the Y, and the Z generation. Diha ta makakaplag niya ng bukira. Kay kanang bukira nga atong sugdan sa pagtuki sa mga panghitabo nga nahitabo kauban ni Kristo, diha niya ng bukira. So mo na atong tan-awon mga kaigsunan. Aron doon natay kasiguruhan, no? Sa atong pagpangalagad diha sa Dios. Kanang bukid sa Olibo, mao na siya ang bukid nga labing paborito nga lugar nga ginasak-an ni Ginoong Hesus samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Mao bitaw na nga sa kagabi atong gipakita unsa gyud ka importante ang bukid, ang suba nga gikan sa taas nga yuta mudagayday paingon ngadto sa kapatagan, muliko-liko ngadto sa mga
sa mga kayutaan ug moabot siya ngadto sa kadagatan. So usa kini ka pagtulun-an nga matagaan gyud nato og dako nga leksyon sa atong paglawig, sa atong paglakaw ingon nga mga pilgrims, ingon nga magbiyabiyahi paingon ngadto sa panganod. So happy Sabbath sa tanan nga mga kabisayaan. Gawas lang nga tuwa dito sa London, tuwa sa Amerika, sa Canada, no, nga wala pa maabot ang oras sa adlaw ng ipapawala. Apan dinhi ka nato sa kinatibukan sa eastern part of the world, happy Sabbath. Atong i-enjoy ang panahon nga kita pagagunitan sa presensya sa gahom sa Espiritu Santo. Yaw HaKodesh in Hebrew. Yaw HaKodesh. So, happy Sabbath kay Sister Ayesa Theo, kay Elder Arian, no? Sister Nets, kay Brother Rosendo Angelan, Bibet Decena, Pastor Sam Iscosora, sa akong igano si Linlin Soliano, no? Mayang gabi, happy Sabbath kaninyong tanan. Oh, niining kagabion mga kaigalaan, dunay sulat nga nahasulat ni Ellen G. White nga nagaingon siya sa iyang sulat. Bag-ong kahayag, ang bag-ong kahayag nga ipadayag sa pulong sa Dios. Kanang bag-ong kahayag nga kanuna na tumadungog, delikado na ay bag-ong kahayag. Bag-ong kahayag sa tao. Pero kung bag-ong kahayag nga iya sa pulong sa Dios, maunay punto na atong isgutan. Ay bag-ong kahayag. Unsa na ka ng doktrina? Dili jud. Ang bag-ong kahayag nga gipadayag sa pulong sa Dios, ngadto kaniya nga may buhi nga relasyon sa Son of Righteousness. Ang adlaw sa pagkamatang. Hindi na kaingon, si Ellen G. White. Let no one ayaw itugot nga dunay usa kaninyo nga mohimo og konklusyon nga wala nagyoy lain nga kamatuoran nga ipadayag. Ayaw gyud itugot nga dunay usa kaninyo nga mohimo og konklusyon nga wala nay lain, no more truth, wala nay dugang, walang termino, wala nay dugang nga kamatuoran nga ipadayag. Dugang nga kamatuoran. Kanang nindot na siya nga pulong, kay usay, kani ato manggong pagkagitawag nga Adventista, kay giling na mangguta sa Ginoo nga, daw said to yourself nga dato ka o wa ka nagikinahanglan. So mo ni ang mga tambal, no? Mga tambal ba sa usa ka realidad nga atong gunitan nga naay dugang nga kahayag. Mo na ang 28, ang pang-28, growing in grace in the knowledge. So magtukma gyud na siya. Magtukma ba? Kay na may daghan nato mga kaigalang kaigsuonan nga magunahon nga wa na kompleto na ko. Mao na gyud ni ngani ang iyang gipanggunitan di man gani dili man gani kompleto, hiwi man gani ang kadaghanan natong gipanggunitan, no, dili ma-straight ba. Mo na ang makugihon, mainampuon nga nagapangita sa kamatuoran, makakita sa bililhon nga mga sanag sa kahayag nga muabutay pa gikan sa pulong sa Dios. Hindutan daghan ang mga many gems, no? Mga bililhon, mga hiyas, daghang mga bililhon nga hiyas are yet to be scattered, that are to be gathered together to become the property nga mahimong propiedad sa mga nagpabilin ng mga katauhan sa Dios. Remnant people of God. Mo na i-gather nato ni, makabantay mo, ma-experience ninyo nga sa tibuok nga pagtuon nato sa buok na mga semana atong ginagather ang kamatuoran, no? So sa mga ano lang karang mga Tagalog di ka masud Bisaya pero naay English diri pwede ra ninyo basahon, no? Pero natay Tagalog sa lain nga mga series mga kahigalaan, no?
kay Froy Mardo nga nasa Australia, Jobert Soronda. Okay? So, nagpadayon si Ellen G. White nga nagaingon. Nagaingon siya, o sa diha nga ang nagapangita sa kamaturan, mag-aabli sa pulong sa Diyos o iyang basahon, ang gipanglitok sa Diyos. Utterances of God. With reverence sa pagkamahalang ganon. Possessing an earnest desire sa kinasingkasing, nagahandom nga siya mutubo, gustong mahibalo sa unsay ginalitok sa Diyos. Light and grace will be given to him, and he will see wonders. O iyang makita ang manindot nga mga butang gikan sa balaod sa Diyos. Great truths, dako nga kamaturan. Dako nga kamaturan nga wala kaayo tagda, which have been neglected and unappreciated, nga wa tagai og value, wala tagai og pagtagad sa mga panahon nga nangagi, for ages, will be revealed by the Spirit of God. I-reveal sa Espiritu sa Diyos. And yung meaning, bagong mga kahulugan will flash out of familiar text. Flash out of familiar text. Familiar na to. Familiar yun. Pero makita ni mo nga, uy, ninduta di ani ang buot ipasabot. Kanong kagabion ang Espiritu sa Diyos, ang Holy Spirit, muhatag ka na to. O sa ka-experiensya nga kining pulong ni Sister White, tinuod nga nahitabo sa atong mga kinabuhi ni ining mga orasa karon. So dili na kinahanglan ta nga maghimo pa mga programa, mga proyekto, mga arte-arte aron bation nato, maghililakay ta. Dili oy, pulong sa Dios ra gyud mga kahigsuonan. So mao na niini kagabion. Okay? Atong pamalandungon nga dawato nato ang pulong sa Dios nga bisan tuod familiar na kay nato pero nindot kay siya kahulugan. Muna nindot kay na sa igsuonoy kanang bukid ba sa Olibo kay diha nato makit-an ang daghan kaayong mga bahandi nga maghatod ka nato ngadto kang Kristo. Bantayan ninyo karon sa millennial generations. Daghan ang mga pangutana sa scientist nga dili nila matubag karon. Ngani daghan ang mga doctors, mga virologists, mga scientists nga wa gyud sila kakita naghanap sila og unsay kahulugan nganong naing-ani ang atong kalibutan. Nindot kay na siya. Unya naa rin sa bukid sa Olibo ang mga eksplanasyon, mga kaigsuonan. Naara sa bukid sa Olibo. So nini kagabiyon, asa man nato basahon. Adto ta sa bukid sa Olibo nga mao na diha nga si Kristo ang naglito. So magsugod ta, makita na siya sa Mateo 24, no? Kapitulo 24. Gikan sa 1 hangtod sa kapitulo 25, mga kaigsuonan. Diha nga bukid kay humaniya gisaysay ni Kristo ang mga panghitabo nga mahitabo sa atong henerasyon. Sa atong henerasyon ba? Wa man siya musulti diha nga way gibasihan. Gipangutan naman gud siya sa mga upat. Kanang upat ka disipulo diha, nangutan naman gud niya. Unsa may mahitabo sa imong pag-abot? So mao na nga ang iyang pag-abot nga kita may abtan, iyang gisaysay. Muna pag-ingon dahil sa Matthew 24, and Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came to him for to show him in the building. Lalimang ka, samtang sila naglakaw. Gipakita sa kanang mga disipulo ang templo. Kanang templo sa Jerusalem, mo na the most magnificent edifice in the Roman Empire. Kung nagikan pag yun si Kristo nagwali dito. Nagwali ba? Kanang wali niya sa Matthew 23, who unto you, Pharisees, Sadducees, and Sanhedrin. Kanang tibok chapter ba, ang huli niyang engagement sa simbahan, iyang gipangasab-an ang mga leaders dito sa simbahan. Ang huli, ang katapusan niyang pakikistorya, nangasaba, iyang gipang badlong dito.
Kunya bago pag sila nalakaw sila, ipanghinambukan pag yun sa mga disipulo ang templo. Kaya ka na namang mga disipulo ha, wanganin na sila ka sulod-sulod ang templo ha, kay gibawalan man na sila, kasi sige man na sila, kanang nagapanlakaw na sila, dagan ka silang mga followers. Pero kanang templo Jerusalem, kay gibati gud nila nga, usara sila kay henerasyon sa mga Hudiyo. Yan ang hambog man nga, nindot kayo. Show him the buildings of the temple. In verse 2, gitubag sila ni Jesus. Ingon si Jesus, see, tanawan ninyo ka na. Not all, and Jesus said unto them, see ye not all these things? Wa ba ninyo makita ang tanang naa sa inyong ipakita? Verily, ako magaingon kaninyo karon. Walay bato nga nagatungtong sa ibabaw nga bato nga dili malumpag, that shall not be thrown down. Ang pinakanindot nga building, bungkagon. Unya mo ko na simbolo sa ginatawag nilang existence of a people with a God. Yan yung ang Ginoo pag yun nga mabungkag. Kung saan na may ilang representasyon. Busa ingon ni mga kaigalaan. Samtang sila naglakaw, nagtuyok-tuyok sa unahuna sa mga disipulo. Nga waan yun sila mahimutan, nga paglingkod yun nila diha, nangutana dayon ng mga disipulo. Nangutana. Tanawa mo ng versikulo 3. And as he sat, o sa paglingkod pa lang ni Ginoong Hesus, paglingkod pa lang, nangutana dayon ng upat ka disipulo. Upat ka disipulo nangutana, nagkuro sa pangutana. And the disciples came unto him privately saying, tell us, isulti ka na mo, when shall these things be? Mauna nindot na siya atong himay-himayon, kaya hindi na mag-amping unigba sa anig soon. Pagpangutana sa mga disipulo, ang ilang pangutana, what shall be the signs of the coming and the end of the world? What ang gipangutana sa ikaduha? Nganong what may gipangutana, kapatid? Tungod kay ang previous verse, ang previous statement, nga gisulti sa mga disipulo, gisultihan sila ni Kristo, mauni ang mahitabo, mga bungkag ang templo. Normal sa mga disipulo nga, ang ilang ipangutana, when shall these things be? Kung unsa na'y nalitok ni Kristo nga panghitabo, ilang gipangutana. Kanus amanay mahitabo. Muna bantayan ba? Kanus amanay. Nag-refer na siya sa pagbungkag sa templo. Kadaghanan manggod nga mga nagbasa ani, nga ilang gipasabot nga ang Matthew 24 naghisgot, although na ay dual fulfillment, but not all right there. Kay tanawon gyud nimo kita, let us be honest. Tagaan natong justification ang question. Ang question o ang circumstansya, nangutana ang upat ka disipulo, unang pangutana, sa ginalitok ni Kristo nga mabungkag, marang when? When ba? Kanang when? Nangutana sa unsa na gilito kay kanus ama na. Pero kanang what igsoon, mangutana pa og unsay mahitabo, mao na igsoon. Mo nang atong title karon, gitawag ni siya og global warming. Naakaha na siya, gisaysay kaha na ni Kristo ni anang bukid sa Olibo. Okay? Gisaysay kaha na niya. O sa man ang global warming nga kitang tanan na involved karon. Uy, ang tag-init nahimong tag-ulan, ang tag-ulan naging tag-init. Nausa man ang atong panahon. Makabantay ta, tanawa ng picture nga inyong makita. Kanang mga polar bear na trap sila kay natunaw ang ice nga ilang lakaw-lakawan. Kaya nanong natunaw man, ang init naman. Unya ang iceberg na labihang dakua, wala na, gamay na lang igsuon. So mauna siya ang epekto igsuon sa climate crisis. Nganong na may climate crisis? So maratatal, tungod kay dunay mga nahitabo sa kalibutan, sa dagan sa atong sibilisasyon, niabot ta sa ginatawag og industrial revolution. Nga kanang industrial revolution, imong makita nga advance ang atong industriya. Sa una ang atong farming, ingana lang, guna-guna lang ta, pero niabot sa atong hinirang nga tractor na ang atong ginapanggamit. Magkalot ta sa una og pala ang gamiton, karon ang atong ikalot, backhoe na. Backhoe. Kuya. Tungod sa mga development sa teknolohiya,
robotic na karon, pneumatic, kanang robot ba nga high-tech na kaayo mga kaigsunan. So naata ni anak nga mga panahon sa atong kinabuhi. Unya sa kadaghang mga teknolohiya, mga development, naka-experience ta og mga daghan kaayong basura. Usa sa problema sa kalibutan, asa man na nato na ilabay ng mga basura? Mabitaw na ang tanang gobyerno sa kalibutan nun, gibawal ang paggamit og plastic. So wa pa na gibawal ang plastic, 10 years ago, 15 years ago, nagakandaktag mga series o presentations sa Mindanao, Visayas, dinhi sa Luzon, na a time will come, na ibawal na kay for the common good, dili man na maayo, sige tag plastic kay mubarama na siya. So mao na ang mga gitawag og mga industrial waste sa kalibutan. Nya sa pagbago sa klima ato mapamanandong nga nausab ang green mukalintag kauga, no, magkabuak-buak ning atong mga yuta. Tanawa ra gud sa igsoon ang atong panahon. Gisaysay ka na diha sa bukid sa Olibo, ang paboritong bukid nga sa kasakaan ni Ginoong Hesus. So nindot kay na siya kay kining atong series nga atong isgutan nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo, ang dili matubag sa science kay sa una 30 years ago, ang science ng hambog nga dili na tinuod o dili mapuribahan sa science kanang inyong gilitok sa Biblia. It must be proven by the test tube. It must be proven by science. Duko-duko lang taon ta, kanang submit lang taon ta sa mga science. Science. Pero karon, ang mga pangutana sa scientist, walay katubagan. Karong gabi, kitay muhatag og tubag. The science of the Bible nga dili pwedeng balion sa bisan unsa nga science karon. Nganong di man pwede balion? Truth is self-evident. Truth is science. Science is truth. Muna nakanindot. Igsuon. Muna nakanindot sa tuwa. Muna di nga nita kakita sa movement nga gisgutan nato kagabi. Nganong naihabot man taging ani? Nganong naa may lihok sa mga tao nga ingani na ang atong mga dagan? Nganong ingani naman ang reaksyon sa mga tao? Nganong ingani man ang tubag sa gobyerno? Nganong ingani man ang solusyon sa gobyerno sa mga panghitabo o sirkumstansya? Bantayan ninyo mga kaigsunan, ug unsay sirkumstansya na adunay corresponding reactions. In every actions, there is always a corresponding reaction. Therefore, nga kanang mga panghitabo sa dagan sa sibilisasyon, doon na human actions nga mo na dapat natong hinuktukan. So kita karon nga naminaw, makabantay taw kung say atong himuon nga desisyon. Aron ma-safeguard nato ang atong kinabuhi o makabaton ta og kasiguruhan. Mo na nagaingon ang usa ka magsusulat. Absence of an understanding, ang walay pagsabot sa lihok sa kalibutan, absence of an understanding of the movement of the world today as spoken by Christ lead to disengagement. Muhatod ka nato na dili ta maka-engage, madiskonekta, o dili ta ka-konekta, o niya irrelevant missions, dili na kinahanglan nga mga panggibuhaton, o niya eventually crippling confusions. Ingana ka-importante ang movement. Mauna nga sa dihang gipabuhagay ni Kristo, atong sabton, unsa man ang movement nga gihatag ni Kristo para sa atong henerasyon. Pag-ingon niya nga, there shall not be left here one stone upon another, that shall not be thrown down. Grabe din. Movement yun ba? Movement yun nga mabungkag. So karang pag yun nga movement nga mabungkag, mangutana na siya, kano sa ama na mahitabo? Uy, kano sa ama na mahitabo? Tell us, when shall these things be? When yun na siya? When yun ang pangutana kay gilitok naman ni Kristo iyon. Pero ang sunod na sitwasyon, naglakaw sila, kay pag ang hunahuna sa mga disipulo, o mabungkag ang templo, so tapos na ang istorya sa kaluwasan. Wala na tayo existence. Sumuo na ni ang ending. Naana sa ilang konsepto, of course, kay ang simbolo man doon sa ilang faith nakadipindi sa templo.
So ay wala, natapos na, ending of the world. Pero nagpangutana, kanang panahon na, si Kristo, first advent na, kanang upat ka disipulo diha, kay bawo na sila nga, kanang ilang giatubang, gipropesiya na, gitagna na sa Isaiah, sa Salmo, nga moabot. So, feel nila na, nga first advent na ni Jesus. Feel na nila, uy, normal nga, ayaw na itong sabta nga sa pangutanan nga ilang himuon nga, what shall be the sign of thy coming? Ang second coming na niya, huwag na magpasabot sa first coming. Uy, nga ni, and of the end of the world. Unsa man ang end of the world nga konsepto, gitawag ni sa disciples concept of end of the world. End of the world means the coming of the kingdom of Jesus Christ. Busa mga kaigsuunan, sa pangutana nga gipangutana sa mga upat ka disipulo, upat ka nagsimbolo sa four corners of the earth. Okay? So, katungod ka seryoso, no? Moinom sa tubig mga kaigsuunan kanila, no? Kay bugat kay ni siya, kinahanglan ta gasolina. So, espesyalo nato ni siya ampo siya. Mag-ampo ta tungod ni pulongay siya. Atong iduko atong mga among langit nun, pagdalay ko na mga Diyos nga na ikaw sa grasya sa trono sa mga langit. Sa pinasay o Diyos kami magaduol kanimo, nining adlaw ni Papa. Among ginapangalyo po kanimo ang imong presensya. Among gipangalyo po kanimo ang imong kahum. Lord, Holy Spirit, empower us to understand the spoken words of Jesus delivered at the Mount of Olives, intended for us, the last generation. Let it be, Lord, that each of the heart and minds, nga sa matang usa ka kasing-kasing hunahuna karon ini mga orasan. Samtang kami nagatanaw sa Facebook, masantop namo ang kabililhon sa mao nga mga panghitabo. Among kinigawaton sa pangalan ni Jesus ng luwas. So nagaingon diha, what shall be the sign? What shall be the sign of thy coming? Thy coming and of the end of the world. Thy coming. Ang pangutana. Unya, what shall be the sign of thy coming? Wa kay mabasa diha, what shall be the sign before you come? Wala yun na diha nga teksto. Wala na siya nga konsepto sa pangutana sa disipulo. In other words, what will be the movement of thy coming? Sign of... Remember, kanang thy coming, it's an adjective that describe. Ug imo nang i-apply in a noun form, arrival na siya. So, ang pangutana, specific ang pangutana sa upat ka disipulo. Specific. Sign of your coming and the end of the world. Si Kristo nga seryoso nga nakakita sa pangutana. Nga may kalambigitan sa iyang work of redemption. Iyan ang gitubag nga specific. Uy. So ang matag pulo nga gilitok ni Kristo sa pangutana, ang tawag ana igsuon, gitawag na siya truth. From the words, from the lips of Christ, truth na Christ is the truth, aletheia. The answer of Christ with these questions of the end is called the latter rain. Nganong latter rain? Ending man siya. End of the world. So latter rain. Last doctrine. Last teachings. Ang gilitok niya, teachings na dagan kay na-confuse ng latter rain. Kay una, busan tag latter rain. Yung lahi akong feeling pareho dito sa... Ang truth nga na-receive sa mga Pentecostes, kanang empowerment nga mo proclaim igsoon. When it is live in the movement of time, kung makita nimo nga buhi sa pangapanahon, gitawag na siya present truth. Balik ko na igsoon. Ang tubag ni Kristo sa pangutana sa upat ka disipulo, ang tawag ana truth. Unya kana nga truth gitawag na siya latter rain, kay end of the world ang gisgutan. Kung nakita nato na siya karon nga nagapanghitabo sa atong panahon, ang tawag ana presenting kamatuoran. So katong sige pang-claim diha sa butuan sa bisag asa diha nga nag-claim kunuhay og present truth.
Tapsing na ng imong present truth. Tapsing na siya. Piniksik na siya. That's not the whole truth. That's not the whole truth. Busa, pag-ingon ni Ginoong Hesus, pag-ingon sa pangutana, what shall be the sign of thy coming? Kanang coming igsuon, o tanawon mo na sa dictionary, due to happen, or just happening. Just happening. Sa noun form, diha sa ubos, ang noun form ana, an arrival or approach. O imon natin mo, unsa mailhanan sa imong pag-abot? What shall be the sign of thy arrival? Arrival ang hisgutan, coming, pero ang atong concept, before His coming. Kaya ang nakabutan sa atong una-una, before His coming, sandilo. Persecution na physical. Grabe. So, kanang thy coming nga gihisgutan. Thy coming. Pagbalik niya. Adjective and a noun form na siya igsoon. Ang pangutana, what shall be the sign of thy arrival? Walay before diha, oy. Arrival. So kung sign sa iyang pag-abot, movement na, sa una ang mga signage sa kalsada, dili mulihok, pero karon ang mga signage din sa Manila, sa Cebu, sa Davao, mulihok na ang signage. Unya ang signage dyan sa Facebook, diha sa tanang YouTube, ang mga advertisement, mulihok ang mga signs. Mga ilhanan ba sa produkto? Movement na siya. Igsuon. Busa, pagpangutana sa Ginoo, o sa mga patisipulo nga, unsay ilhanan sa imong pag-abot, ang tubag ni Kristo makaigsuonan, detalye yun kay dako gud nga event ang iyang pag-abot. Pero bantay igsoon, bantayan nato karon ha, bantayan nato. Ngano man sa paglitok ni Kristo sa pangutana sa disipulo, ang iyang unang gilitok sa sunod nga bersikulo na gayon. And Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Nganong nagiunahan man dayon niya ang disipulo? Nganong giunahan man dayon niya kita karon sa pag-ingon nga, take heed, pagmatgon mo, nga walay magalukon ninyo, magapangilan nimo. Ngano man? Kaya ang iyang litukon nga mga mensahe, daghan ang mugamit ni ini nga lihison, baliktaron, tuison ang iyang mga pulong. Nagunaghan dito pa, nga I will be like the Most High sa Isaias pa. Naguna nga ang kaaway, mo imitate, mo counterfeit na siya isuon. So naay counterfeit nga iyang himuo sa kaaway sa mga pulong nga isaysay, ipadagayday sa mga ngabil ni Ginoong Hesus. Mo na pag-ingon ko niya, and Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Manang pangutana, why Christ has to pre-pack? Iyang gipak daan, gipri, wa pa niya gilitok, iyan ang gikaveran daan ang iyang pulong. Nga ayaw mo, bagbantay mo kaya mangilad. O sa may mangilad, mga counterfeit nga mga presentasyon. Nga murag yun og tinuod, kay diha lang gihapon sa iyang pulong kuhaon. Ha? Kakuyaw gud. Dihara sa iyang mga pulong, kuhaon sa kaaway ni Kristo o gamiton ang pulong ni Kristo aron balik aron ilihis sa katapusan. Nindutaan ang kamatuoran oy. Dugay na kitan. Mo na gitawag familiar text in new meaning. Familiar text. Kay aron atong masabtan karon igsuon. Grabe gyud kalino ang giingon ni Ginoong Hesus. Kay ang prescription nga gihatag ni Kristo sa bukid sa Olivo, i-counterfeit gina sa kaaway. Daghan ang mo counterfeit. Oy, daghan kay mo counterfeit. Kay natural man na sa gila. Niyang gamiton sa kaaway, no? Daghan. Kung daghan ang muadto sa bukid sa Olivo. Kanang mga motif bitaw sa motif. Tungod na igsuon,
Pangsunod nga bersikulo na yun, for many shall come in my name. For many shall come in my name. Oy, mga followers man ni Kristo. Anything, anyone, any program, any activities, any statement that connects to Christ is exactly what Matthew 24:5. That has a connection with Christ. That has a connection with activities of Christ. For many shall come in my name. Kanang come, movement na. Uy, movement. Come ba? Daghan ang mga abot. So na ay mga lihok, kalihukan nga mo claim siya. Nga niyon, saying, I am Christ. Kami na akang Kristo. Kami Kristo. Many. Usara man lagi na diha sa Mindanao. Usara man na. Kay many. Dili naka-confined, exclusive na sa atong naandan nga interpretasyon. Anyone who claims nga follower sila, pero mag-deceive diya sila. So, ninduta na igsoon. Kanya ang versikulo 6 dayon nagaingon, and you shall hear words and rumors of wars. See, na ikulon, see that you be not troubled, for all these things must come to pass. But the end is not yet. But the end is not yet. It's not yet, mga kapatid. Nganong ingana man ang pagkalitok, igsoon. Nganong ingana man ang pagkalitok ni Kristo. And you shall hear wars and rumors of wars. Nganong ingana man ang iyang pagkalitok, igsoon. No? Kay na ay counterfeit. Na ay counterfeit nga gihimo ang kaaway sa atong panahon. Nga nidaghan ka nato ang mutuon ni ani nga mga counterfeit. Daghan ka nato nga nahimong agent nga nagaproclaim sa counterfeit. Unsa man nga counterfeit? Magbalik-balik ra gyud na siya nga counterfeit. Nya nay kanang mga sirkumstansya nga mura kunuhay. Alay ko tagaan ta mo example ha. Tagaan ta mo example. Sa di pa nato isaysay ang arrangement sa construction sa sentence. Karong bago lang ba? Karong tuiga lang. No? Third World War. Uy, waabot ang Third World War. Unya ihusahon muna pag-abot sa Third World War. Sa di ba moabot ang Third World War, ihusahon ang tanang relihiyon. Unya mo gawas ang Antikristo. Asa makakabasaan nga usahon ang relihiyon? Wa tay mabasa ng usahon ang relihiyon. Sa ito ba, usa na lay relihiyon. Asa man takabasaan na? Sa writings ni Ellen G. White nga, usa na lay relihiyon. Oops. Pero daghan kayo mga Adventista, ngayon nagagunit-gunit anak ng mga pagtulunan. Kunya nagaproblem mo hapit na Third World War. Tanawan ko ng balita, babago lang gino siya. July 7, 2020, could tensions between the US and Iran spark World War III? Grabe, high school ko, hapit na ang World War III. Naana ang World War III. Mubalik na yun ang Ginoo. Nasa mo na mabasa? Matthew 24. Ha? Wars and rumors of mo na ning palatandaan. Uy, kaya moabot ang World War III, manghana ang tanong. Will there be World War III? Kana ba? Kana diya sa internet. Type lang nimo. January 13, bako lang. 2020, US-Iran crisis. Are we heading towards World War III? Grabe. Congressman in the Philippines, congressman in the US, respond to rumors of World War III. Rumors. Nagamit ang termino. Rumors. World War III trends to social media following Sulaiman. Kaya katong army nga gipatay siya. Ison. So, nahinumdum mo, katong kaning mga tiguang, nga mga tiguang na yun sa panahon sa gira, sa wa pa mo atake ang Hapon sa Pilipinas. Dagka na kay Hapon din sa Pilipinas nang abot. Uy, mga negosyanteng Hapon sa Palawan, sa Mindoro, dagka na kayo. Sa wa pa mo gira ang Hapon sa Pearl Harbor. Gidumog-dumog na, uy, nga mo atake ang Hapon. There is already rumors of war, mga kapatid. So, kanang mga istorya nga Third World War trending, kanang World War III was trending. Sa dihang iyang paatake, gipabumbahan ni Trump ang katong Iran, Sa Iran, nga katong namatay nga
general sa Iran. So sa mga Arab Weekly, the rumors of World War III were widely exaggerated. Pinaan na yun, wala na yun, bako lang gini siya. Sunday, 2020, rumors. Rumors of war. Pinay nagawa mga Third World War. Mao ni ang ilhanan nga moabot sa kalibutan ang Third World War. Pero ato ba yung basahon ang teksto? And ye shall hear of wars and rumors of wars. Supposedly, mag-una ang rumors of wars kaysa hear of wars. Kay kanang pag-ingon nga, and you shall hear of wars, kanang statement nga, hear of wars, nakadungog kag gira, it is a statement of a fact. Nga naay gira. Pero butangan mo rumors, I hear rumors of war. Rumors na? Rumors ba? Kanang istorya lang, gaway katinuuran. Tanaw na to sa dictionary ang meaning sa rumor. Currently circulating story. Sa verb, nag-ingon na siya, circulated as an unverified account. Unverified rumor. Pero mamuta na tanganong gi-arrange man sa Ginoo nga, you shall hear of wars and rumors of war. Kitang ending, the seventh of the seven churches, kita nga last generation, nakadungog na tang tinuod nga gira. Hangan na yung mga girang tinuod. First World War, Third World War, kanang gira nga nahitabo sa Middle East, hear of wars. Pero ang rumors of wars mo ay gisumpay. Dapat mauna ang rumors of war when you want to state a natural statement of fact, mauna din ang rumors kaysa gira. Mauna din siya. Pero isood, nauna ang hear of wars at rumors of wars. Nga naman, kay mauni siya ang teksto isood. Mauni ang teksto nga muoy musulti karon sa tanan nga wala na tay Third World War nga mahitabo. Wala na Third World War. Gawas atong Armageddon after 1,000 years nga magtapok sila kay labanan ang mga anak sa Dios ang hari. Pero wala na Third World War. This text Matthew 24:6 ngani nag-ingon sa kanang katapos nag-ingon ang nag-ingon ang kanang teksto. But the end is not yet. Klaro kay na sa teksto nga dili mahimong basihan ang gera nga maoy ending sa coming of Jesus Christ. Hindi igsuon. Rumors noon, pareha karon nabasa nato sa mga news, rumors of war, mga igsuon. Rumors lang na siya ang atong nadungog. So hopefully atong nakuha na igsoon nga simula gikan karon sultihan nato na sige pang announce diya nga Third World War. Wala na Third World War. Hindi wala na Third World War. Rumors of wars na lang ang atong nadungog. What more man kay ang focus sa story of redemption na focus sa usa ka gira nga spiritual mga kaibigan. Kay decision making judgment hour mo ko sa igsoon. So ngadto ta karon sa versikulo 7. Matthew 24:7. For nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be famines, and pestilences, and earthquakes in diverse places. Unya ang kasunod na baana, ang sunod nga bersikulo, all these are the beginning of sorrows. Ganina, but the end is not yet. Dili na siya mo'y ending. Kay naapay magsugod, mahitabusan ang sugod sa soro. Mateo ni siya Mount of Olives. Beginning of sorrows. All this, asa man siya nag-refer anang this? Katong pestilences, earthquake. Unyang imong atong gitunan sa nangagi, sa Tagalog, sa English, katong the sixth seal sa Revelation 6. And there will be earthquake when he opened the sixth seal. And there was a great earthquake. Unya ang katapusan, may gilitok na dyan, kinsa kahay makabarog ni Ana o mo na mahitabo sa kalibutan. Kinsay makabarog sa mga nagkangilngig nga mga sorrows. Kay beginning of sorrows, magkangilngig siya. So ang river o ang island, makita nimo ang lingwahe.
parihas na siya. Dili kay halos parihas gyud na silang event, mga kaigsunan. Nga bantayan gyud nato ha. Nga kanang nakayelo diha nga litra, consequence na siya igsuon. It's a consequence of an event. O sa may event, nation shall rise against nation. Mao na siyang event. Pero ang consequence, doon ay resulta. Mao na gisugna na, and there shall be. Kanang ang statement nga, and there shall be, naanay basis asa nagikan ng famines. Asa'y hinungdan ang pestilences and earthquakes in diverse places. So muna, lintinaw kayo ang gihatag ni Ginoong Hesus. For nation shall rise against nation. So karon ang science sa Biblia, kaya daghang baya kay mga tanos, ato matun-an, ito na ni COVID, tanaw na nato, no? Kanang pestilence nga gisgutan. Kadaghanan baya nga mag-Bible study, maghatag og Bible study, signs of Christ will come, kanang bersikulo 6 og 7, usara na daw siya. The wars, rumors of wars. Unya usahon ra nila, idugtong ra ang 7. Nation shall rise. Kay gi-interpret nato na kanang nation shall rise, gira na nga pinusilay, gira nga tangke ni gira og eroplano. Hindi man nagsuon. Mao na nga naagyon na siya ay duha ka buok kanang kolon. Sa laing nga version, kolon, pero kini semi-colon nga punctuation mark. Although ang original nga mga statement walay mga punctuation mark. Pero let us glorify God, let us praise the Lord for using scholars to put something, because normally, if you are going to read it as you know the grammar and the linguistic, butangan ginani mo kay separation man na siya niya. But they can stand by, makatindog na nagkaugalingon kanang usa. For nation shall rise against nation, ang kinam against kinam. Mutindog na siya nga fact. And there shall be famine, pestilences, and earthquakes, and whatever. Mutindog na siya exhort. Famines and pestilences and earthquakes na wala na mabutangig ano diya. Pero diha sa wala man kun na siya ang uban wala na pestilences sa laing nga version. Nanay uban niya wala man ang pestilences sa laing nga version. Pero ang bag-o na siya nga version, katong gigamit nga version sa panahon pa sa pinakaunang mga naggamit sa Biblia, original gyud sa King James version. Ana gyud ang pestilence. Pero naay colon semicolon. For nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. So, ang biblical science igsoon, mo ni atong tan-awon kay ang semicolon nagpasabot ang relasyon sa duha ka mga statement. Unsa may duha ka statement? For nation shall rise against nation against kingdom. Usa ka statement. Unyang sunod nga statement, and there shall be famine. Unsa may relasyon na duha? Kay gibutangan man nagkulon ug semicolon. It is a punctuation mark that precede a less or an expansion or an explanation. So doon ay explanation o resulta, consequence sa maong event o sa manang event. Nation shall rise against nation. And there shall be famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Karong gabi mga kaigsuunan o mga kaigalaan. Kita na'y mutabang karon sa mga scientists o explain. Mauna ning panahon na nga generation na to, nga kita na'y mo-provide og solusyon sa mga pangutana nga dili matubag sa mga scientist karon. Unsa man nga science? Nganong naa may pestilences, famines, and earthquakes in diverse places? 2,000 years ago, gilitok na ni Kristo og unsay mahitabo sa atong sibilisasyon. Sa atong henerasyon. Specific yun na siya, kay mao ni siya ang lihok sa iyang pag-abot. Ang arrival niya nga movement, nga kining planet Earth, mao ni siya ang mapangahitabo sa planet Earth. Nation shall rise against nation. Kanang nation, mutudlo nato nga kita na'y huling henerasyon, kay base man na sa pangutana sa upat nga, unsa mailhanan sa imong pag-abot? Ilhanan ba sa pag-abot ni Kristo? Bantayan kay dakang kay nailad ani.
Dakang kay nailad aning 24/7 na interpretation igsuon. Nga di na nato i-recognize nga coming na niya in Jesus. Naanad ta kay ang atong hunahuna, di pa maabot si Kristo o di mo abot ang sandilo. Ang sandilo, consequence na siya. Igsuon. But balik ko na to. And there shall be famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Nining kagabi yun, dili na ta mo interpret. Sumala sa atong gisgutan na itong may gabi, ang pulong ni Kristo mo barog lang iya. Truth stands by itself. My beloved brethren, friends around the world, mga Adventista, bisan unsa nga relihiyon, mo bitaw ng akong gina-challenge. Ma-iglesia ni Kristo, masaksi ni Yuba, ma-dating daan. Di na ta magdebate, oy. Gunita na lang nato ng gisulti ni Kristo o atong sundo ng iyang instruction. Kaya ngayang grasya o gugma, mauray mo, dalagin nato iyon. Ang importante nato karon sa atong henerasyon, o kung sa'y katapusan nga instruction ni Jesus or prescription, dito tamugunit. Dito tamugunit iyon. Kay na may prophetic injunction nga nung nakalain-lain ng atong reliyon. Giunsa man ta nga nung atong unahuna, kaaway natong lain. Dili. Pag iyon, saksi ni Yuba ko, oy. Akong gisaksi ang pulong ni Yuba. Iglesia ko ni Kristo, oy. Kaya nga naman, si Kristo nagtukod ng iglesia. Kung may tawag na ako ang gitukod, iglesia ang ni Kristo. Busa mga kaigsuunan, ang pulong ni Kristo na gayon, for nation shall rise against nation. Mubarog na siya nga pulong. Di na ta mo interpret. Basahon na lang nato sa duha nato kamata o tanaw nato ang realidad sa kalihukan movement of this planet Earth. Una, nagaingon din. China newspaper, July 14, 2011. Ang title sa newspaper, ang title sa newspaper, China versus USA. Nagira. Pero sa nagira, who will win the 21st century? Uy. O niya, nagamit pa yun og the same word. November 10, 2011. Next world superpower, Knowledge Sutra, usa ka publication. I think a decline of the USA and rise of the economy of China. Naana kay hen. Rise of the economy. Unsa ni nga gira? Pinusilay. Nya napay news. Bago lang gini siya last year, 20 August April 20, 2019. Nagaingon, the rise of Bangladesh. Exactly the same economic. The World Bank report ranked Bangladesh among the top 5 fastest growing economies in the world. Abu Dhabi GDP rises, diversification with fruits. Grabe, nangataas ang rises ang ilang ekonomiya. Ninapay balita din sa The Economist, ang labing pinakailadong magazine sa mga ekonomista sa makalibutan. Kanang magazine nga The Economist, August 19, 2010. China and India, contest of the century. Unya na sila statement. As China and India rise in tandem, the relationship will shape world politics to make up half of the world's economy, and not like Japan, and not like Japan versus China, China versus Japan, Korea versus Japan, Japan versus Taiwan, Taiwan versus USA, USA versus Toyota versus Ford, Hyundai versus economic war, shaping the rules, nagaplastar sa atong kinabuhi, sa atong henerasyon. The rise of Singapore, bago lang ni Sir John, the rise of Singapore, why it will remain an economic force. Sumata total, sentido komon, ang gera, economic war. Nga na may gera kay wala naman tayo national boundaries, the borders, the advancement of our communications and transportation, the industrial revolutions nga atong gi-experience sa planet Earth. Nindot kaayo ang pagkapulong ni Ginoong Hesus. Uy, nga ni hangtod karon ang Apple o ang kaning
Samsung sige nag-away, gitay tulang nga nina sa Reuters, usa sa inilang publication sa kalibutan. June 5, 2013, nagaingon nga global war, the Apple and the Samsung. Kung mo paggawas nga nina siya, gina siya. So rival of power ni sila, competition sila, padaghanay. No? Mag-imbento, mag-sweldo og mga scientist kay magpadaghanay gyud na sila. Igsoon. Muna usahay akong gisgutan sa una. Mag-share mi ni brother Sir Alan Abarkay sa Bukidnon. No? Nagakanang rival of power kay gusto gyud mo position of power. Ang tao, ang kumpanya, ang nasod, positioning na siya. Mabitaw nang giawayan na diha kanang dagat diha. Kay i-control ang trade route sa mga barko. War na sa exalt economic. Ug magkadaghan ang ilang production sa ilang mga Toyota o mga produkto. Ug dili na nila ibaligya, mapildi sila, malugi sila exalt. Mao na ang issue dia, the Washington's global economic wars. Pagkamo na lang basa na exalt, magbasa mo mga newspapers. October 2016 pa na siya, dugay naman nga presentasyon. No? 15, 20 years ago, ato na ning gisaysay sa tanang mga iglesia igsoon. Ginababagan ng ta sa uban nga mga katawhan. Pero isipin mo, 15 years ago, hinog na, Brother Alan Abarkes, nga maoy atong mga igsuon nga maoy ni barug gyud diha sa Mindanao. Sa diyang atong gipresentar ni siya nga presentasyon diha sa Mindanao. Kanya, di man kanang wa maminang mo yun si reklamo nga kung saan ang ikipangwali. Kay wa man gyud ni matun-i diha sa atong gitawag og academe. Wa man tay social science nga that deals. Pero giplastag gyud sino para lang gyud sa atong generasyon. China is crushing the US in economic warfare. Sila mo'y nag-ingon, economic warfare. So ganong naman economic warfare? Competitions. Mabitaw na tayo World Trade Organization, Open Trade Policy. Muna na tayo GATT, kay kailang i-regulate yun. Kay mga matay tangtanan, muna na merging of companies. Sa una, wa pa merging of companies, ato nang gisulti. Sa 20 years ago, ato time will come, mag-merge ang mga companies. Nag-merge yun. Di ba? Kita niyo mo, nag-merge ang mga multinationals karon sa atong generasyon. Muna ang pulong ni Kristo, for nation shall rise against nation. Mga nasod, mag-away sa usa ka nasod sa kompetisyon, sa kontrol sa ekonomiya. Laliman ka. Ekonomiya, niya mo, ramag kinilita mo na to. Mal kita, mo engage nga ni tagmensahe, kanang, are you part of the conversation? Kanang lingwahe, are we part of the conversation? Sige kanang atong mga gipang sultis kalibutan, kanang ato, copy and paste na lang na sa ubanoy, copy and paste, kapalo na sila, copy and paste na lang. Busa niining ka, copy and paste. Muna uban, mo atin mo wala na kay copy and paste, nakadungog na, balik-balik naman na siya. Muna giingon ni Ellen G. White, familiar text in new meaning. O ang nag-share ninyo, ordinaryo lang, ayaw na mo tanaw sa tao. Tanawan na lang ng pulong sa Ginoo o tanawan ang nahitabo sa kalibutan. Ayaw mo tanaw, kinsa man na siya, graduate man nag-doktor, kunsa man na siya. Ayaw na mo pangutana. Tanawan na lang si Kristo, igsoon. Tanawan na lang si Kristo. Kanya lang sunod na ba? Kingdom against kingdom. Kanang lingwahe sa Biblia nga kingdom, nations that gathers together. Kanang kingdom, it does not, wa na mag-represent ang usa ka nasod. Daghan nga nasod nga nagtapok. Natuman ka na sa atong generasyon. Di na ta mo interpret. Basahon na lang nato ang mga newspaper sa kalibutan. December 7, 2012, the rise of Asia. Ang Asia, kinsa may sakop sa Asia? Doon na East Asia, Southeast Asia, the rise of Asia and the New World Order. Kanang uban dahil New World Order. Hala, maunang New World Order. Mga, na siya, kanang mga plano na sa mga Jesuits, mga plano na sa mga Illuminati. Tao na nga. Ayaw na mo, kanang Illuminati. Kili na mensahe in taon sa Ginoo. Let the Word of God
deliver the message. Kay healing na nga message. Di ta ng mga theory. Uy, theory. Nga dali kita mo pasa ng mga theory. Uy, mo na siya. Nga ba news na sa the rise of the Asian economy. Grabe. Dili na mabangbang ang mga balita. African rising, a hopeful continent. Unyang gigamit nga word ni Jesus Christ. A nation shall rise. Ang Biblia na yun, a nation. Muna, ang Biblia, pulong nga buhi sa atong henerasyon. Buhi ni siya igsoon. Siya yun na yun. Hindi mo'y mabasa nato sa newspaper. The headlines of today has been the news of the Bible 2,000 years ago. Busa nasa Africa versus Asia against USA against Europe. Yan ang news ko. Wikipedia, free encyclopedia. Yan. Jump to rise of the European Union. The economy of Europe was by this time. Central and Eastern European states rise. Nausa man na sila. Nagbasa ba ng Biblia kay aron ang gamiton nga word rise? No. They just simply because it is a statement of fact. Truth stands by itself. Truth is self-evident. Self-evident. So tungod ni ini nga pamalando nato so on. The rise nga USA, the economic rise of USA. Pila ka naso ng USA? 52 states, nations in America. Kingdom against kingdom. And nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. What a blessed Lord that we have. A loving God. A perfect revealer of truth, my beloved friends. Bisag unsa ang atong relihiyon. Basta Bible believers na bisag Buddhist, Islam, we can share the Bible in its exact term and its reality. Mao na ni ang pinakapanahon na i-challenge nato, encourage ang tanan Adventista nga mga elder, pastors, theologians of the world to engage Jesus Christ and His Word to the rest of humanity, Buddhists, Christians, Shintoists, Muslims, and all religious organizations, denominations. Panahon na ni nga atong i-engage ang Biblia itoon. Nga the Word of God is coming. He's coming, my friend. He's fulfilling. Buhi siya. Matod pa sa Hebrew 4, buhi o maabtik ang pulong sa Diyos. Ang news, ang summary sa study ng gihimo sa 1997, Global Economic Competition, authored by Kometsky, George Payuyu. Mga consultant, United Nations consultant. Today's warfare in global electronics industries and companies. Asa man naging pangutang nilang daghang kay mga na-produce nga mga electronics, mga IOTs, unsa na siya, ipanlabay ug sunugon nakasira sa atong environment. Mga kaigsuonan, sa atong henerasyon, in our postmodern world, we live in an atmosphere of war. Nagkinabuhi kita nga ang atong kalibutan, ang atong palibot, na ay gera. Mismo nga ni sa atong barangay, sa atong mismong komunidad, na mga itay economic war. Magtukod kong tindahan din nga ako maligya sari-sari store. Nya imong siling nga nasa sari-sari store. Nya daghan na mong sari-sari store, maura inyong mga paninda. Grabe, no? So trade, business, wholesale, retail, selling, exchange, maunay issues. Mawita na kay ending part naman ni sa story of redemption. Muna, pagtuon na to, pagbasa na to sa pinadayag 18, business sa ng ending. Igsoon. Muna doon ay libro nga gisulat ang Yale University, one of the most prestigious universities in the world. Yale University. Na sila yung libro nga gisulat. The Rise and Decline of Nations. Nindot ka na ito basaon ito. Dili na natapanahon basa-basa kay hitabo naman ni siya, mao naman yung atong panahon. Mao dayon nga tungod anak nga mga panghitabo
events of our generations. Nation shall rise against nations and kingdom against kingdom. Kulon, duha ka tuldok. Unsay resulta? Niining kompetisyon. Kompetisyon sa ekonomiya. Kompetisyon sa mga produkto. Kompetisyon sa mga giimbento. Grabe. No? Ang mga gipang-imbento sa atong henerasyon. Naay gipang-imbento sa mga nasod nga after several months, uy, ginabaligya na sa laing mga nasod yan pila ka adlaw na iba, uy, maka-cancer diay ito katong mga dulaan gipanghimo nga gipamalit sa mga bata gikan sa tayo na maka-cancer diay. Uy, nadiskubrihan nga ang mga air condition compound nga gibutang sa fluorocarbon 14 nga gigamit sa mga air condition nga mga sakyanan makadaot diay sa ozone layer. We found out. Oy, ang mga kompetisyon karon sa mga multinational sa agriculture ni resulta nga daghan kay mga yuta nga dili na motubo ang mga tanom. Nga naman kay tungod sa chemicals nga gipanghimo, kay ang mga chemicals nga gipanghimo aron proteksyonan padakuon unya ang kanang mga hayop, mga bugs nga mukaon dili makakaon sa ilang tanom pero pwede mukaon sa tanom sa iyang kaaway. Kakuyaw sa atong panahon. So, pangutana sa mga pang-event, sa mga competitions, nga ni-resulta, what is the consequence of this economic competition? Dili na sa tamang utana, dili na sa tamang interpret ani mga kaigalaan. Ison, kamo nga nakadungog nga nakabasa ni ini nga topiko. Mao na gining panahon na nga buhi mo nga makipagrelasyon kang Ginoong Hesus pinaagi sa pag-share ani siya. Spend your resources. If you have $1 million, spend it to share. Spend it. It takes souls. Ang atong gisgutan nini kaluluwa ison, eternity is the issue right here. Sa pagsugod pa na naidakang counterfeit ison, gi-counterfeit. Nga ni unknowingly, wata kabantay. Nga sige tagingon nga sa di pa mabalik before Jesus will come. Unya ang mga panghitabo karon, wag yung takabantay nga kanadi ang mga inahitabo karon nga kining atong gibasa, movement na di ay ni sa pagbalik si Jesus. Muna sige tagkanta nga Jesus is coming soon. Santo pa, wa pa siya coming kay soon pa, umaabot pa. Movement na niya nga isuon, uy. Ayaw pa na mas tamasi ang pulong ni Kristo nga imong nakita nga nagakatuman. Kay pangutana sa upat, unsa ilhanan sa imong pagbalik, unsa ilhanan sa imong pag-abot. Wa mag-ingon ang disipulo, unsa ilhanan sa di pa kamo abot. So, it is an integral part of the coming of Jesus. Kanang mga panghitabo, si Jesus na igsoon, ang surrounding event, isipin mo gikan sa langit, ang subject, ang earth. Unsay movement sa earth, unsay movement ni Jesus. Coming siya, unsay maabtan nga movement dinhi, nga gilitok ni Kristo, nga mauni siya ang mahitabo sa kalibutan, kay coming na siya. Karabitang presidente nga moabot sa inyong lugar. The president is coming soon. Makaibaw man ka na, taliabot na siya. Kay na may mga presidential guard nga musulbi, naaman ang mga munisipyo nga inform, manlimpyo mo diha kay moabot ang presidente. Sa di pa nga hindi mo makita siya sa kalsada. Wow! Naaman nga mag-ngaw-ngaw diha. The sounds, the signs that you hear, you will see. Igsod, bisang usaon nato og basa ang atong panahon. Exactly, mao ginay nahitabo sa atong generation. Sumada total, ang industrial revolution sa kalibutan, nagaingon ang usa ka magazine, Industrial Revolution kick-started. Unsa may yang gisipa aron mahitabo? Intentional ba? My beloved, it might be non-intentional or intentional because nagaingon ang Biblia, in the last days, perilous time, men shall be lovers of their own selves. So kung lover, mo position yun na siya ito. So ang industrial revolution produces ecological imbalance.
Science na karon sa universe. Mao nay science nga gigunitan sa United Nations nga ang Industrial Revolution nihatud kanato sa ecological imbalance. Nga naman, naay natural law. Ang natural law sa creation sa Ginoo, we are created by God in a balance. Homeostasis. Mi amigos, hermanos. So atong mapamalandong sa atong henerasyon, unsa man ang mga nahitabo nga gi-provide sa industrial revolution, sa economic competitions, nga gi-provide sa revolution sa industriya. Waste from production and consumption. Number one, upat, ison, a major waste from production and consumption. Problema kayo ng basura. Uy, bisan dito sa bukid, problema kayo ng basura. Kung asa, kay non-biodegradable, dili matunaw. Ikaduha, pollution and increasing climate changes rest. Wala na. Dugay na siya nga realization. Nag-usab na ang klima, ang tag-ulan, tag-init, for the first time in 500 years, for the first time in 200 years. O nga, doon ay depletion of natural capital. Na ay nag-deplete ng mga resources nato. Mo na ay famine nga resulta. O nga, loss of biodiversity. Kanang loss of biodiversity, nga ang balance sa nature, nga ang virus will live in a certain animal, o nga ang animal, imong kaunon, nag-destroy na siya sa natural habitation, the natural law. Pero nailat na, kanang hinimo man na siya. Na human manipulation, kay tendency man na sa human fall, human manipulations, gets into the realm nga dili na dapat niya. Pare ba, nga bisag di na unta ka, ayaw kaunon, imo mag yung kaunon. So loss of bite, ma-explain na sa Biblia igsoon. Atong tan-aw ni nga kining panghitabo sa atong henerasyon, the climate change and the health of the nations. Unsa may atong kalusugan sa mga nasod karon? Nganong naing-ani man ang atong kinabuhi? Dunay gutom, dunay mga hilanat, dunay ang populasyon. Inya ang solusyon sa COVID, healthy lifestyle. Grabe, kanindot sa healthy lifestyle. Unya na giingon din na izon. Climate Change and the Health of Nations. Usa ka libro na izon, authored by Anthony Michaels. Another documents, nganong kanang mga vector-borne, kana bang mupaak nga nagdalag mga sakit. Mupaak nga nagdalag sakit, vector-borne diseases in a changing world. Makita nimo ngano na usab man naman kinaiya ni mga bakterya, resistant naman kay antibiotic. Ang bakterya kabalo naman mubasa, ang virus kabalo naman. Ngano na hinghani ang atong henerasyon, igsoon. Atong sabton, sumala sa pulong ni Kristo. Kayo atong masabtan ang lihok, ang kalihukan, sa kalibutan, ang kalihukan, nganong naingani ang dagan sa mga virus, mga bakterya, dagan sa panahon, dagan sa adlaw. It's exactly. Mao na gisulti ni Kristo, kay siya creator, siya say redeemer. Nga, ang ayan nagyutang luwason. Ang ayan nagyutang nga muadto sa iyang giandam. Nga kita di mamanta kay, naganahan pamanta kayo nis kalibutan kay, daghan pa man kitang oportunidad. Kaya nga, may man kayo mo offer na nato. Ngilingig kayo ng kaaway. Mga na, how climate change triggers, matod pa sa news. The Guardian, kanang news ba nga, kanunay di mag-internet kang type pa lang sa Google of News, mo gawas ng newspaper na The Guardian. How climate change triggers earthquakes, tsunamis, and volcanoes. A nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. And there shall be famine. So may idulot yan, ecological imbalance. Lalo man, ang bugnaw nga ang ice dito sa North Pole nangatunaw, ang iyang tinunaw nga bugnaw ni adtos dagat nag-cause og mga tsunami, earthquakes, tectonic earthquakes sa dagat. So diha na ito makita. Busa, niining kagabi yun sa di pa tapos. Iyan po ginato ison. Kay kanang bukid sa Olivo. Dugay na kay nato ng binasahay. Pero daghan tag makitaan nga kahayag.
nga matambalan ang atong mga sakit. Busa karon. Ako mo una mo'y panahon, kaila mo ani igsoon kini si former Vice President Al Gore. Ngani daghan na kay siyang mga followers, apil na si Greta katong bata nga babae nga ni kasaba sa mga presidente sa United Nations. Tungod sa kining tawag na to global warming nga signatures, nga signing, nga himuon. So, science na ginibaro. Og unsay documentary nga gihimo back in 2006. At the same time, mausa ng tuiga nga gisulod sa General Conference ang growing in grace nato nga doktrina sa Seventh-day Adventist Church 2006. Mausa ning panahon nga si Al Gore nag-publish. Muna contributory nga believe kay ko ng Al Gore dako kan siya tabang aron patindugon ang science sa Biblia. Kay mo tan-aw nimo nang iyang documentary An Inconvenient Truth. Pwede nyo nang tanawon sa YouTube. Pwede ninyo na kay film man na siya, documentary man na siya, nga gidistribute na sa tanan nga ahensya sa Department of Natural Resources and Environment. O sa DepEd. Gipagawas na siya sa tanang mga school sa kalibutan. Aron mohimo tag unified, universal actions to save Mother Earth. Kanya may bulong ko kay ang universal truth, ang inconvenient truth, kayo may gibutang diha sa planet Earth. Asa ka na, sa may significant na. Hindi na siya makita ninyo, ugma atong paminawon, kanang iyang documentary, nga video, ato ng paminawon, ugma mga kaigalaan, mga kaisunan. Nini kagabi yun. Pasalamatan nato ang Ginoo, nga wala din siya magpabaya, nga buhi siya, nga nakipag-istorya nato, buhi siya, nga nagkuyog-kuyog nato, aron masabtan nato, unsay dapat natong idesisyon, ni ining mga panahon na. Desisyon, na kita magtinabangay, di ta magdinautay, di ta mo tanaw o unsay kuruna sa tao, tanaw nato ang pulong sa Dios. Atong iduko ang atong mga ulo sa pagampo. Among dalaygon may gugmaw na mga Dios nga ikaw sa grasya sa tulo sa mga langit. Salamat Ginoo sa kamatuoran nga gilitok ni Ginoong Hesus dito sa bukid sa Olivo. Thank you Jesus Christ for interceding in our behalf. Nining adlaw nga ipapahulay. Itugot o Diyos na kini masabtan sa mga katawan. Kung sa may among makapakyasan o Diyos, pasaylua kami sa among mga kapakyasan. Tabangin kami, Lord Holy Spirit, nga among masabtan, nga nining panahunan, nagalihok na diay ang imong pagabot. Salamat o Diyos, nga ikaw mag-aamping sa mong kinabuhi, hantod nga ugma sa among paminaw. Among kining itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus nga mong manuluwas. Amen. So, nini kagabion. Tomorrow, ugma. No? Padayon na to, ugma. Maminaw ta sa video. No? Nga, doon na tayo tubagon nga usa ka o duha. Ato ng tubagon, pero padayon na nato kay nag-ingon ang atong teksto nga dunay event, unya dunay consequence. Earthquakes, famines, pestilences. Unya atong tanaw natong palibot. Mao nay atong hisgutan ugma sa gabi, mga kaigsoon. So, see you tomorrow. And share this one with your friends, to your pastors, to your elders, sa tanligson. And the Holy Spirit will impress you that it's time for us to give the right message at the right time. God bless. Atong pasalamatan si Elder Alan Abarquez, nga nag-share diya sa Mindanao. Palihog ko lang sa uban natong mga kaigsuonan. No? Si Melka, nagatanaw. No? So, sa tunan, kay Jidan Kabkaban, kay Cesar, Sir, kumusta? Kanusa ka moabot, no? So, mo din sila ang atong mga kaigsuonan, Sister Neta Oteda, si Jel Casco Ganyo, kay Renz Descartes, si Rizalde Veliaso, Ismael Soliano, mga parente, Virgie Barretti, Sister Mercy, Roth Hershey. So we recognize Sister Roth Hershey. We do not know from where they are, no? Sa uban kaninyo nga dili namo ma-identify kung asa mo gikan. Siguro namo sa laing mga nasod. But eventually, the Facebook will have to, pwede man ninyo ni siya ang wala makaabot sa sinugdanan. Please, just a word of caution, you have to start it from the beginning.
You have to start from the first series. Kaya ang atong isgutan, mag-accelerate ni siya, palalum. Niya, padako ni siya. So God bless us this evening. See you tomorrow evening.